Sabay pa kayo, Chi. Wala ka naman. Sexy ako. Sexy ako. At binibidyan mo, Dede. Sexy ako. Patay. Patay kang Binibidyan mo. bata. Maganda ka? Maganda ba ikaw? Yan ba? Eh, pangit. Sino pangit? Kuha ka. Awak ko Makuha ka. ka. Pangit ikaw? Pangit? Pangit sa isa? Hindi. Yan ako. Ah, Ganda ganda ka. ikaw. Sino sexy? Ako. Oh, sexy ka? Ako. Sexy ako. Sexy. Si Baby Sander? Si Baby Sander ay? Ayun. Pugi. Ito na po. Galing. Sexa ay? Ha? Sexa ay? Anda. Exa. Exa. Ha? Ha? Sexa ganda? Hindi. Sexy ako. Sexy ako. Sexy ka na, oo. Pogi. Pipisan daw. Pogi? Exa. Hindi ako. Exa. Pugi. Exa. Sander? Baby Sander, pogi. Bebe. Sandaw pugi. Sexa? Exa. Sexa? Ganda? Sexy. Exa. Makulit ikaw? Makulit? Da. Exa. Makulit. Si Iksa makulit, di ba? Si Iksa makulit. Hindi. Tsaka pangit. Ha? Si Iksa pangit, tsaka Hindi. makulit. Yan. Sexy. Pangit. Ay, sexy. No. So, sexy. Pangit. Sexy. Pangit. Sexy. Pangit. Sexy. Ganda lang, ganda. Ganda. Hindi. Sexy ka? Ano ka? Cute, cute. Cute, cute. Hindi. Sexy si Iksa. Sexy. Ha? Sexy. Sexy. Oo. Ha? Pangit si Iksa? Correct. Apa, pangit ako. Ay, kala ko hindi ka pangit. Ha? Kala ko hindi ka pangit. Sino baho puwet? Baho puwet? Ako. Ayun. Baho pupo. Baho pupo. Pa. Si Baby Sander? Si Baby Sander? Ha? Si Baby... Pugi. Pipisan daw. Pogi. Baho ba puwet ni Baby Sander? Baho. Hindi. Ha? Baho Baho puwet. din popo ni Sander, no? Ha? Baho popo. Apa. Makita mo na? Ha? Kita mo? Bago. Bago? Ha? Ayan. Baho. Baho? Baho. Baha. Pipisan daw. Nelson daw. Pipisan daw. Inokorek niya. Peet. Bait. Baby Sander. Sa peet. Makulit si Exa eh. Makulit. Ha? Makulit Exa, kulit. Ha? Exa, kulit. Hindi ako. Sexy. Ganun ka. Bait ba si Iksa? Bait? Hindi ako. Hindi sobrang kulit nga Hindi yan eh. ako. Kulit kaya si Exa, kulit. Makulit. Tsaka pangit. Kulit. Pangit. Hindi. Hindi ako. Pogi si Exa, pogi. Opo, ay, wait. Pogi ba si Exa, pogi? Kama. Exa? Pogi ba si Exa? Pogi? Hindi. Hindi. Sino pogi? Pugi. Pipisan daw. Ah. Bibisan daw? Hindi. Exa. Sino maganda? Si Mami? Ha? Si Mami maganda? Si Mami? Ako. Si Mami. Hindi ako. Sino makulit? Si Mami? Exa yan. Exa. Hindi ako. O, sino pogi? Ako. Ah? Hindi. O, sino pogi? Nalilito niya. Pipisan daw. Ah. Hindi. Hindi ako. Oo. Ano ikaw? Hindi ako. Ganda ikaw. Ganda. Sexy ako. Pangit ka! Hindi. Pangit! Sexy. Sexy ako. Pangit ikaw! Sexy ako. Sino ba si Exa? Sino ba sexy? Si Mami? Si Exa? Ay, hindi. Exa ako. Oh. Pangit ikaw! Hindi. Sino ang ganda? Sino ang ganda? Sexy ako. Sino ang ganda? Si Mami? Si Exa? Pangit.